Labi na gyud sa tog mga motorista nga nagbagolbol. Gumikan kay labi na kato mga nagparesto, nagparenew, sila nagrestro, sila mga sakyanan, agoy, sos burbida grabing bagolbol, gumikan kay muabot og tagtulo ka adlaw hangtod 5 ka adlaw ay hati la makuha aga kinaya ilaga renewal sa rehistro sa ilang mga sakyanan. Forbida attention Land Transportation Office, ha? Nganong na ikunaan man eh, ngadong kung kanyanto, ha? Mag-rehistro ka karon na ipakuan mo na emission test. Pag guman sa emission test, ha? Dahil ori mo gatos buhatan sa LTO para i-renew ang imong rehistro sa sakyanan. Mabisan sa mga sakyanan agi ang renew dito. Pagkaman na kanyanto, makuha dayon nimo pila lang ga maghulat lang pila ka minuto, makuha dayon dia nga adlaw ang imong renewal sa rehistro. Apan karon sos pabida dangat pa og tagtulo ka adlaw hangtod sa 5 ka adlaw. Ang mangutana nganong naingunana mo na Land Transportation Office, kung kanadto dalira nganong karon sa inyong sistema dugay man, di ba? Kung kanadto pila lang ka minuto muhulat lang ka, paghuban magkuha diri mo, pero karon pabuton pag tulo ka adlaw o kaga pinakataas 5 ka adlaw ay makuha ang imong resto. Nga naman ang una naman sa atong pagduki-duki mga kabantiro, nasuta na to nga ang kasamtangan na proseso karon sa kinaga paghimog lisensya o kinaga pagrehistro sa sakyanan, kinang proseso sa rehistro sa mga sakyanan, renewal o new registration ba, o gipadagan na kana sa gitawag og LTMS, kanang Land Transportation Management System. Kanadto katundali pa magkuha ang rehistro, gipadagan ka to sa IT provider sa LTO nga kaniga gitawag og Stradcom. Mao to IT provider kanadto sa LTO nga dali ra nato magkuha nga ato mga lisensya, dali ra nato magkuha nga atong renewal sa rehistro sa mga sakyanan. Pero di ay sa atong pagduki-duki, sa atong pag-imbestiga, katong Stradcom giwagtang na sa LTO, katong ilang partner nga IT provider giwagtang na sa LTO, og ang LTO na mismo karon aga nagbugda og sarili nilang proseso kini gitawag nilang Land Transportation Management System sa pagproseso niadto mga lisensya o kato mga rehistro sa mga sakyanan. Abandero on the line! Abandero on the line! Wala na problema din kung ang katong Stradcom giwala o niya kaya dako mong butog bayad, dako tagasto ato. Wala problema kung giwagtang ang Stradcom o niya gipuli ang kaugalingong system sa LTO, kaya LTMS, Land Transportation Management System. Okay, gipuli na to, ay problema. Ang nagka-problema din gumikan kaya ang gipuli nyo nga sistema o proseso hinay og yaya. Unta kung gilis na ninyo ang Stradcom, nagprepara mo baayo nga ang inyong kapaspas sa proseso sa kiniga rehistro, sa renewal sa rehistro, parehas kaniadto kapaspas sa kiniga gimo sa Stradcom. Pardili ba magagaling matanggong ba? Ang ito mo karon, gumikan sa kahinay sa LTMS, Land Transportation Management System, natanggong ang mga papilis, natanggong mo nang muadangat pa og tagtulo ka adlaw hangtod 5 ka adlaw ay hindi mo makuha ang renewal sa imong rehistro sa imong sakyanan. Di ba? Inguna na kailangan pero hinay ang proseso muna matanggong kung magparehistro ka karon, emission test ka. Pag wala mo emission test adto kas botas sa LTO o bona ako papel renewal ni siya. Renewal ni siya. Pagka mananoy, pabuton pa magkat, nagtulog ka adlaw, gumikan kay, katong gyasikaso karong adlaw, ang katong mga unsaman, katong mga nagrehistro, nagrenew sila mga rehistro, neto pa miaging adlaw, murang kumuhatod ka karong adlaw, panalitan, mugaburin nyo ka, sa mga rehistro nga to sa LTO,
dili nimo makuha karong adlaw, kundi susunod bang adlaw, ikatulong adlaw, o ka ngadto sa ikalibang adlaw. Depende sa gidaghanon sa natanggong nga mga pilis nga renewal sa rehistro dinha sa buhatan sa LTO. Oh, di ba? Muna atong tanaw din unsa may lakang nga gihimo karon sa atong LTO 12 Regional Director, dili sa Region 12. Wa ba na kada kadungog og yangongo sa mga motorista? Imposible man siguro wa kada kadungog og yangongo sa mga motorista nga nagbagolbol nga dugay nakuha nila rest. Para kapod maka-report kadto sa LTO National nga mo ang nitabo dinis Region 12. Daghan kay nabagolbol nga mga motorista gumikan sa kalangan sa proseso sa renewal sa rehistro karong mga panahon. Abandero on the line! Abandero on the line! Ay pananglitan kung expire na imong rehistro. Pananglitan June nag-expire. Nag-expire na. Unya, pag-renew nimo July na karon. July na. Mutanggong pa og 3 ka adlaw didto sa buhatan si LTO ang imong renewal sa rehistro. Ang giyupta nimo expire na nga rehistro. Kito man. Padawi pananglitan ron. Na-disgrasya ka. Ikaw nakabangga o ka ikaw mo'y nabanggaan o ka ikaw mo'y nagka-self-accident. Bisa o nagbangga ba, gibanggaan ba ka? Karon, siyempre ang atong sakiran doon na may mga usmana, doon ang insurance. Ang problema karon, kung mo-honor ba ang insurance nga Moingon ka ngoy, wa man ni kaya bang insurance was po ni, maniguro po ni gila. Moingon ka ngoy. Unsa man ni? Moingon ang insurance company. Unsa man ni? Rehistro na may expire man day. Moingon mga oy, gi-renew man ako dito sa LTO nya wa pay hatag sa kuwang nga kedig bagong nga rehistro. Tulo pa kadlaw. Mo-honor ka diyan na ang kedig insurance company. Sa dakop-dakop pa problema kay ingno naman na sir, naraman dito sir niya ang LTO bangod karon kay tagtulo ka adlaw pa ngadto 5 ka adlaw ay makuha ang resto. Pwede ba siguro ito mapag-usapan? Mangyo ang kanag manakupas dalan. Kada mga highway patrol group o kada mga tawan mismo sa kinaga LTO nga manakop kinaga mangharang das kadalanan. Manakop pwede ba nato na mangyo? Pero kalang insurance kung madisgrasya, maaksidente sa bako ng atong sakyanan, unya, nagkataon nga, ang atong rehistro nga dala, expire, gubikan kay pag-renew na to, wa ba na to makuha karadlaw, maabot mo magtulo ka adlaw, ngadtos 5 ka adlaw, ngadtos buhatan sa LTO. O di problema na karon? Yung na ba? Murang gingon ko, walay problema unta to. Kung giwagtang na to ang Stratcom nga mo kanhin yung IT provider sa LTO, wala problema to. Pero unta, before din nyo to gitanggal, ay hato nyo giwagtang katong Stratcom na preparabong daan nga ang proseso ninyo sa pagkadiga sa renewal sa rehistro o sa lisensya o guban pa. Kinanglan, pareho kapaspas o mas labaw pa kapaspas dito sa kanang sistema kinadto sa Stratcom. O di ba? Ingon na para di mabulilaso ba? Dili ba matanggong ang renewal sa rehistro sa mga sakyanan sa mga motorista o aron may likay po sila para simbako o disgrasya, maunor sa kinig insurance company ang ilang rehistro kay okay man, na-renew man na yun eh. Pero kung para na-expire mo sa rehistro, unya, nagpa-renew ka, maabot pagtulog ka adlaw, hangtod 5 ka adlaw, ay hindi mo makuha ang imong rehistro, madisgrasya ka simbako, impas, di ka babayaran sa insurance, gumikan ang imong rehistro expired. Muna itong hangyo, karon sa LTO, dito sa Radio 12, sa ito Regional Director, nga si kaniga Macario kaniga Gonzaga, nga sir, paminawa daw, huwag kayo dugag sa mga mulos, mga motorista. Aron doon na kayo ka-report ka to sa taas nga muni. Dinas Region 12, grabe ang pagbulo sa mga motorista. Nga nalangan sa ilang iso, aron ma-improve o mabago ang sistema sa kinagitawag og LTMS kung Land Transportation Management System para mapaspasan na to ang sistema
dili kay ya. Makakuha mo mustawa na. Matingala ka, kanya to paspas. Ya karon pwede na hinaya. Mabutag tagtulog ka daw, taglima ka daw, ay makuha ang resto. Unsa man ang sistema? Grabe ka hinay ng inyong proseso. Abandero on the line! Abandero on the line! Ang hinaotag na pinagi na ito nga programa, mausap ang dagan sa LTMS, nagikan sinay, ngadtos paspas, ma-improve sa buhatan sa Land Transportation Office dito sa Kauluhan. Kung aga regional director nato ni mukuan ba? Kaya bitog maniid punta sa mga mulo sa katawhan, mulo sa mga motorista, o kung makadawat ang mga mulo ngayon ana, makita man ito mismo kung unsa kahinay, kamo din na mismo. Di ba? Kamo din na mismo sa buhatan sa LTO, makita niyo kung unsa kahinay ang proseso. O di ba reklamo mo kung taas? O, ngayon na niya po, kung dagan dire, grabing bagulbol mga tao. O, kinig ka mga motorista, gumikan kailangan kayo. O di para mapabuhatan og pagi dito sa taas, dito sa Kauluhan, nga mabago ang proseso, gikan sinay, mapaspas para dili makalangan, dili na malangan ang mga resto di na sa buhatan sa LTO. Abandero on the line! Abandero on the line! Kung tatong ngayon, nga may lang unta, o may disgrasya, pero doon may disgrasya, maksidente na. Quit sa insurance, mabalinto na mo sakyanan, mabangga na mo sakyanan, siyempre doon naman ang insurance. O, madamage na, ang musugat na mga kinig, musagot na, or mutubag, ang kinig insurance. Pero unsaon pagtubag sa insurance, kung ang sakyanan mo, paglanto sa resto, expire ang dala, gumikan kayang renewal sa resto, tuwa pa, wa pa mabuka makuha dito sa buhatan sa LTO, gumikan kibunagan pagtulo, nga to sa 5 kadlaw, ay makuha, gikan sa adlaw, sa iyang pag-renew. Di ba? So muna dapat na ganun yung tutukan na Land Transportation Office nga kanang inong yaya nga sistema, kinahanglan paspasan na kay para way matanggo nga mga renewal nga resto din na sa edo nga buhatan. Muna ito manawagan nga tarungan na niyang sistema nga kung nagbatuntag ka o ganayon na itong sistema sa LTO, kinahanglan nga paspas nga sama kinad to sa ginigagi mo sa inyo nga IT provider, nga kinig Stradcom sa una paspas kayo, ruhaton lang niyo pila ka minuto, pag abuti mo dito kuha dahil, pero karon porbida sos, makapagagot sa kinigagi po. Abandero on the line! Abandero on the line! Hinaot nga pilagi na ito nga programa, aga ka ng sistema sa kinigi LTMS mabago, gikan sa yaya gatos paspas aron wanay mga motorista nga mapurisyo din sa atog naso. Hangtod nilaga inyong abandero Rem Agdon. Abandero on the line! Abandero on the line! Inyong nadungog ang Abandero on the line! Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagtanaw o pagpaminaw!